Tan-awa, paminawa ug ikinabuhi. Ikalimang libro. Pagsulay alang sa Dios. Kamusta? Ang mga sugilanon nga hulagway sa berde nga libro nagikan sa basahon sa Dios, ang Biblia. Nagsaysay kini bahin sa mga bantugang tawo nga nakadawat sa tabang sa Dios sa mga panahon sa kalisdanan. Paminawa, tan-awa ang sunod nga hulagway kung makadungog ka niini nga tingog. Unang hulagway. Sinaaman ni adto sa balay ni Eliseo. Si Eliseo usa ka bantugang magtutudlo og propeta sa Dios sa Israel. Siya nasayod nga ang Dios makabuhat sa bisan unsa. Usa ka adlaw, ang usa ka tawo nga giganlan og Naaman miadto sa iyang balay. Siya ang komandante sa kasundaluhan sa Syria, ug ang Syria mao ang kaaway sa Israel. Wala sila nagsimba sa tinuod nga Dios, apan sa mga Dios-Dios. Si Naaman, usa ka maisugon nga gamhanang tawo, nga girespeto kaayo sa iyang hari, apan siya adunay grabing sakit sa panit. Miadto siya sa Israel kay dadungog niya nga si Eliseo makapaayo kaniya. Apan, si Eliseo wala gani migawas aron sugaton siya. Gipadala ni Eliseo ang iyang sulugoon aron isulti kang Naaman, adto og kaligo sa suba sa Jordan 7 ka beses ug ang imong panit mahibalik ug ikaw maayo. Si Naaman nasuko og miingon, nagtuo ko nga mosugat ka kanako ug tawgon ang ngalan sa imong Dios. Itapion ang imong kamot sa akong panit ug gayuhon ang akong sakit. Busa, si Naaman mihawa sa dakong kasuko. Ikaduhang hulagway. Si Naaman sa suba. Ang mga sulugoon ni Naaman mihangyo kaniya nga sundon ang sugo sa propeta. Miingon sila, "Amahan, kung ang propeta mosulti nimo nga buhaton ang usa ka lisod nga butang, buhaton gayud nimo kini. Busa, nganong dili nimo sundon ang iyang giingon? Adto og kaligo ug maayo ka." Busa, si Naaman miadto sa suba sa Jordan ug niligo sa 7 ka higayon. Tan-awa ang hulagway. Si Naaman malipayon kaayo. Ang iyang sakit sa panit hingpit nga naayo pinaagi sa sayon nga buhat sa pagtuo. Mibalik si Naaman kang Eliseo ug mipahayag, "Karon, nasayod ko nga ang Dios sa Israel maura ang tinuod nga Dios sa tibuok kalibutan." Nagpasalig siya nga dili na siya magsimba sa bisan unsang Dios-Dios ug diha lamang sa tinuod nga Dios. Ikatulong hulagway. Si Eliseo ug ang sundalo sa Dios. Niining panahona, ang mga Syrianhon nakigubat sa Israel. Gipahibalo sa Dios kang Eliseo, ang iyang propeta, ang matag panahon nga ang mga Syrianhon musulong sa Israel. Gipahimangnuan ni Eliseo ang hari sa Israel aron dili siya mapildi sa mga Syrianhon. Miingon ang hari sa Syria sa iya mga sundalo, "Adto ug pangitaa kung asa si Eliseo aron madakpan nako siya." Sa sayo sa buntag, si Eliseo ug ang iyang sulugoon miadto ug nakita nila nga mga Assyrianhon nagpadulong aron dakpon siya. Misinggit ang sulugoon, "Agalon, unsa ang atong buhaton?" Miingon si Eliseo, "Ayaw kahadlok. Mas daghan kita kaysa kanila." Dayon, gipangayo ni Eliseo sa Dios nga ablihan ang mga mata sa sulugoon. Pagkahuman, ang sulugoon mitan-aw ug nakakita og mga nagdilaab nga mga karwahe nga naglupad nga naglibot kanila. Kini mao ang sundalo sa Dios nga iyang gipadala aron magpanalipod kanila. Ikaupat nga hulagway. Si Eliseo ug ang mga buta nga sundalo. Sa pagduol sa mga Syrianhon aron dakpon si Eliseo, siya miambo sa Dios. Himuang mga buta kini nga mga tawhana. Dayon, tanan nga mga sundalo wala na makakita. Miadto si Eliseo kanila ug miingon,
Sunda ako ug dadon ko kamo sa tawo nga inyong gipangita. Giubanan ni Eliseo ang tanan nga mga buta ngadto sa Samaria, ang uluhang siyudad sa Israel. Didto, miampo usab si Eliseo sa Dios. Ginoo, ablihi ang mga mata ni ini mga tawo. Giablihan sa Dios ang ilang mga mata ug nakita sa mga Syrianhon nga sila anaa sa siyudad sa ilang mga kaaway. Sa pagtanaw sa hari sa Israel kanila, miingon siya kang Eliseo, "Amahan, ako ba silang patyon?" Miingon si Eliseo, "Dili. Wala ninyo madakpit kini nga mga sundalo didto sa gubat. Busa, wala kamoy katungod nga patyon sila. Hinuon, hatagi sila og pagkaon ug mainom, ug papaulia sila." Gibuhat sa hari ang gisulti ni Eliseo. Ang Dios ni Eliseo mas dako pa kaysa sa tanang atong mga kaaway. Dili kita kinahanglang manimalos kung kita magasalig kaniya. Nagsugo ang Dios diha sa iyang pulong nga dili kita manimalos sa atong mga kaaway. Kay, miingon ang Dios, "Ako ang manimalos. Ako ang mubalos." Miingon usab ang Dios, "Kung ang imong kaaway gigutom, pakana siya. Kung siya giuhaw, hatagi siya og mainom." Ikalimang hulagway. Gisulong sa Samaria. Mibalik pag-usab ang mga kasundaluhan sa Syria aron makig-away batok sa Israel. Gilibutan nila ang syudad sa Samaria sulod sa dugay nga panahon. Sa wala madugay, ang mga Israelita sa sulod sa syudad wala nay pagkaon nga nabilin. Tan-awa ang hulagway. Ang hari sa Israel naglakaw sa ibabaw sa kuta sa syudad. Duha ka mga babayi misinggit kaniya. Naghangyo sila sa hari nga tabangan sila. Hilabihan ang ilang kagutom nga nakahimo sila sa pagkaon sa ilang mga kaugalingong mga anak. Ang hari wala makahibalo kung unsa ang buhaton. Nasuko siya kay wala sila giluwas sa Dios gikan sa mga Syrianhon. Nakahukom siya nga patyon si Eliseo, ang sulugoon sa Dios. Unya, si Eliseo nagpadala ni ini nga mensahe ngadto sa hari. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Ugma, sa ingon ni Arong orasa, ang harina ug ang sibada ibaligya dito sa gangaan sa Samaria. Ikaunom nga hulagway. Ang upat ka mga sanglahon. Sa maong higayon, adunay upat ka mga lalaki nga naglingkod sa gangaan sa Samaria. Tanan sila adunay sakit sa panit. Nag-ingnanay sila sa usag-usa. Nganong magpuyo man kita dinhi og mamatay? Mangadto kita sa kampo sa mga Syrianhon. Sa kasamtangan, ang mga kasundaluhan sa Syria nakadungog og dakong kasaba nga murag sundalong nagpadulong kanila. Nangahadlok sila og ilang gipangbiyaan ang tanan nilang mga butang. Sa pag-abot sa mga sanglahon didto sa kampo sa mga Syrianhon, wala na sila didto. Nagkuha sila og pagkaon ug uban pa nga ilang nagustuhan. Dayon, miingon sila sa usag-usa, "Dili kini husto. Maayong balita kining adlaw ug ato kining isulti ngadto sa uban." Midali sila sa pagbalik sa Samaria ug gisultihan ang hari. Unya, ang mga tawo nagbaligyan og pagkaon gikan sa kampo sa mga Syrianhon sa ganhaan sa Samaria, sumala sa giingon sa Dios pinaagi ni Eliseo. Naluwas ang Israel ug naluwas usab ang sulugoon sa Dios nga si Eliseo. Ikapito nga hulagway. Si Jonas mipahilayo gikan sa Dios. Pagkahuman sa pagkamatay ni Eliseo, adunay laing propeta sa Israel nga ginganlan og Jonas. Miingon ang Dios kang Jonas, adto sa dakong siyudad sa Nineve ug badlunga ang mga katawhan tungod kay labihan na ang ilang pagkadautan. Ang mga tawo sa Nineve nagsimba ug nag-alagad sa mga Diyos-Diyos. Mga kaaway usab sila sa Israel. Si Jonas dili gustong moadto kanila, busa naningkamot siya nga mulikay. Nakakita siya og barko nga moadto sa layo nga nasod. Nagbayad siya sa iyang pamasahe ug ang barko milawig. Sa wala madugay,
miabot ang dako nga bagyo sa dagat. Ang mga sakay sa barko nalisang sila pag-ayo. Miingon sila, maghimo kita og ripa aron mahibal-an nato kung kinsa ang hinungdan niini. Busa, gihimo nila ang mga ripa ug nahibal-an nga si Jonas ang hinungdan. Ikawalo nga hulagway, si Jonas ug ang dakong isda. Miingon ang mga tripulante kang Jonas, unsa ang imong nabuhat? Gisultihan niya sila nga milikay siya sa Dios. Busa, miingon sila kaniya, unsa ang among buhaton aron mulinaw ang dagat? Mitubag si Jonas, itambog ako sa dagat. Nasayod ako nga ako ang hinungdan ngano miabot kining dakong bagyo nganhi kanato. Ang mga tawo dili gustong patyon si Jonas. Apan, misamot hinuon kakusog ang bagyo. Busa, gitambog nila siya sa dagat. Apan wala mamatay si Jonas. Tanawa ang hulagway. Usa kada kong isda ang milamoy kang Jonas. Nagpabilin siyang buhi sa tiyan sa isda sulod sa 3 ka adlaw. Dito, nagampo siya og pakitabang sa Dios. Gitubag sa Dios ang iyang pagampo ug ang isda miluwa kang Jonas ngadto sa yuta nga mamala. Ikasiyam nga hulagway, si Jonas didto sa Nineve. Misulti pag-usabang Dios kang Jonas, adto sa Nineve ug isangyaw kanila ang mensahe nga akong isulti kanimo. Busa mituman si Jonas sa Dios ug miadto sa Nineve. Gisultihan niya ang mga tawo, sa sulod sa 40 ka adlaw, ang Nineve maguba. Ang hari ug ang tanang mga tawo nangamuyo sa pag-ampo sa Dios aron luwason sila. Mibiya sila sa ilang mga daotang binuhatan. Busa, ang Dios nakahukom nga dili sila silutan. Ang Dios maayo, mahigugmaon, ug malumo, ug dili dali musilot. Kitang tanan parehas ni Jonas ug sa mga tawo sa Nineve. Kitang tanan nakasupak sa Dios ug nakabuhat og daotan nga mga butang. Angayan kitang silutan. Apan ang Dios nahigugma kanato. Iyang gipadala si Jesus aron mamatay alang kanato aron luwason kita. Si Jesus didto nabilin sa sulod sa lubnganan sulod sa 3 ka adlaw. Sama kang Jonas didto sa sulod sa tiyan sa isda sa sulod sa 3 ka adlaw. Dayon si Jesus nabanhaw gikan sa kamatayon. Karon siya nagpasiguli sa atong relasyon sa Dios ug maghatag sa walay katapusan nga kinabuhi sa tanang magtuo kaniya, muhunong sa pagpakasala ug mudawat sa iyang grasya sa kaluwasan. Ikanapulo nga hulagway, si Esther ug ang hari. Si Esther, usa ka batanong babayi nga Hudyo gikan sa yuta sa Israel. Namatay ang iyang mga ginikanan. Busa, si Mordokyo, iyang tiyo, ang nagatiman kaniya. Si Esther ug si Mordokyo binihag uban sa mga katawhan sa Israel ug gidala ngadto sa yuta sa Persya. Ang hari sa Persya usa ka gamhanan kaayo nga tawo. Ang tanan nahadlok kaniya. Sa dihang nakahimo og kalapasan sa hari ang reyna, nakahukom siya nga ilisan ang reyna. Ug iyang gipatawag ang tanang mga matahom nga batanong babayi sa iyang gingharian aron dadon didto sa iyang palasyo. Gikan sa tanang babayi, gipili niya si Esther aron mahimong iyang bag-ong reyna. Apan si Esther wala magsulti ni bisan kinsa nga siya usa ka Hudyo. Ika-11 nga hulagway, si Mardokyo nagdumili sa pagyukbo. Si Haman adunay taas nga katungdanan sa Persya. Kung siya moagi, ang tanang tawo kinahanglang muyukbo kaniya. Si Mardokyo musimba lamang sa tinuod nga Dios. Siya midumili sa pagyukbo kang Haman. Nasuko si Haman. Nagtinguha siya nga makapanimalos kang Mardokyo. Usa ka adlaw, miingon siya sa hari, adunay usa ka pundok sa katawhan nga nagkatibulaag sa tibuok mong gingharian. Ang ilang mga balaod lahi sa mga balaod sa ubang katawhan.
ug wala nila tumana ang mga balaod sa hari. Dili husto nga tugutan nimo silang magpadayon sa pagpuyo sa imong gingharian. Maghimo kita og balaod aron sila laglagon. Si Haman nagtanyag og salapi ngadto sa hari. Miingon ang hari, "Kuhaa ang imong salapi, apan buhata ang imong gusto." Ang usa ka balaod gihimo sa tibuok nga gingharian sa Persia aron patyon ang tanang mga Hudyo sa gitakdang adlaw ug kuhaon ang ilang mga kabtangan. Si Haman mismo ang nagtukod og dakong bitayanan aron bitayon si Mardukyo. Naghangyo si Mardukyo kang Esther nga moadto sa hari ug mangayo og tabang alang sa iyang mga katawhan. Apan miingon si Esther, kung ang bisan kinsa moadto sa hari nga wala gitawag, mamatay siya. Naghangyo siya sa mga Hudyo nga magpuasa ug magampo alang kaniya. Dayon miingon siya, "Muadto ako sa hari, ug kung mamatay ako, mamatay ako." Kadose nga hulagway, ang kumbira ni Esther. Gitubag sa Dios ang mga pag-ampo sa mga Hudyo. Nalipay ang hari kay Esther. Gipahigayon niya ang usa ka espesyal nga kumbira ug giimbitar usab si Haman. Didto sa kumbira, miingon ang hari, "Reyna Esther, unsa ang imong gusto?" Mitubag si Esther, "Ang akong hangyo nga unta luwason mo kami. Kay ako ug ang akong mga katawhan gibaligya aron patyon." Miingon ang hari, "Kinsa ang nakahimo sa pagbuhat ni ana?" Busa miingon si Esther, "Ang dawtang tawo nga atong kaaway nga si Haman." Nasuko kaayo ang hari sa dihang nadungog ang mga daotang laraw ni Haman. Gibitay niya si Haman sa bitayanan nga gipabuhat ni Haman alang kang Mardukyo, ug naluwas ang tanang mga Hudyo. Andam si Esther nga mamatay aron luwason ang iyang katawhan. Sama sa pagluwas sa Dios sa iyang mga katawhan, ang mga Hudyo pinaagi kang Esther, ang Dios usab magluwas kanato pinaagi sa iyang balaang sulugoon, ang Ginoong Hesus. Ika-13 nga hulagway, si Daniel ug ang iyang mga higala. Sa kini nga hulagway, nagpakita kang Daniel ug sa iyang tulo ka mga higala. Sila, mga Hudyo. Gidala sila sa yuta sa Babylonia sa ilang mga kaaway. Gusto sa hari sa Babylonia nga mag-alagad sila kaniya. Busa, kinahanglan nila makakat-on sa sinultian ug pamatasan sa Babylonia. Si Daniel ug ang iyang mga higala dili buot nga mahugawan ang ilang kaugalingon pinaagi sa pagkaon gikan sa lamesa sa hari. Dili nila gusto nga sundon ang mga batasan sa mga taga-Babylonia. Busa, naghangyo sila ug mga gulay aron kaunon ug tubig nga imnunon lamang. Ang tawo nga nagatiman kanila nahadlok nga sila mahimong niwang ug masakiton. Apan ang Dios nagatiman kanila ug sila nahimong mas himsog ug mas malamon pa kaysa ubang mga batanong lalaki sa Babylonia. Ika-14 nga hulagway, si Daniel ug ang hari sa Babylonia. Usa ka adlaw, ang hari sa Babylonia nagdamgo. Gipangutanan niya ang iyang tanang mga maalamon aron isulti kaniya kung unsa ang iyang damgo ug unsa ang kahulugan niini. Apan walay bisan kinsa kanila ang makasulti sa kahulugan. Busa, naghatag siya og sugo aron patyon ang tanang mga maalamon. Apil usab nga patyon si Daniel ug ang iyang mga higala. Apan naghangyo sila sa hari ug panahon aron mahibalan kung unsa ang damgo ug unsa ang kahulugan niini. Nagampo sila sa Dios ug gipadayag sa Dios kang Daniel ang damgo sa hari. Miadto si Daniel sa hari ug miingon, "Walay bisan kinsang maalamon o mananagna nga makabuhat sa imong gipangayo. Apan adunay Dios sa langit nga nagpadayag sa mga tinago. Ang dakong Dios nagasulti sa hari kung unsa ang mahitabo sa umaabot." Sa damgo, nakita sa hari ang tanang mga gingharian sa kalibutan. Dayon, nakita niya ang usa ka mas dakong gingharian nga migunob sa tanang mga gingharian. Mao kana ang gingharian sa Dios nga magpadayon
hangtod sa kahangturan. Gisulti ni Daniel kini sa hari. Ang hari dayon miyukbo sa yuta sa tubangan ni Daniel ug gipasidunggan siya ug nagmando nga ihatag ang mga gasa ug halad kaniya. Naluwas ang mga maalamon ug si Daniel gihimo nga gobernador sa tibuok Babilonia. Ika-15 nga hulagway, ang estatwa nga bulawan. Ang hari sa Babilonia nagtukod og dakong estatwa nga bulawan. Gipatawag niya ang tanang mga opisyal aron sa pagtambong sa paghalad niya sa estatwa. Sa dihang nagkatigom na sila, mingon ang sulugoon sa hari sa kusog nga tingog, "Kung madungog ninyo ang tingog sa huni, kinahanglan kamo muyokbo ug musimba sa estatwa nga bulawan. Bisan kinsa ang dili musimba, itambog dayon sa usa ka nagdilaab nga hudno sa kalayo." Ang mga higala ni Daniel, nga sila Sadrach, Mesach, ug Abednego, misupak sa pagsimba sa estatwa. Musimba lamang sila sa Dios. Adunay mga tawo nga miadto sa hari ug miingon, adunay pipila ka mga Hudyo nga imong gipahimutang sa pagdumala sa probinsya sa Babilonia. Si Sadrach, Mesach ug Abednego nga misupak sa imong mga sugo. Wala sila musimba sa imong mga Dios o sa estatwa nga bulawan nga imong gitukod. Ika-16 nga hulagway, ang hudno nga kalayo. Gipatawag sa hari si Sadrach, Mesach ug Abednego. Mingon siya kanila, kung dili ka mo musimba sa estatwa nga bulawan, itambog kamo sa hudno nga kalayo. Unsa nga Dios ang makaluwas kaninyo? Mitubag sila, ang Dios nga among gialagaran makahimo sa pagluwas kanamo, ug siya magaluwas kanamo gikan sa imong gahom o hari. Apan bisan kung dili siya magbuhat niini, dili kami musimba sa estatwa nga bulawan. Napungot ang hari ug naghatag og sugo nga painiton ang hudno sa 7 ka pilo nga mas init pa kaysa naandan. Dayon, iyang gisugo ang mga sundalo nga ibutang si Sadrach, Mesach ug Abednego sa kalayo. Ang kalayo, init kaayo nga namatay ang mga sundalo samtang ilang gitambog ang 3 ka mga lalaki sa hudno. Dayon miingon ang hari, tulo ba ka mga tawo ang atong gitali o gitambog sa kalayo? Tan-awa, nakita ko nga adunay 4 ka mga tawo nga naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo, ug ang ikaupat murag anak sa mga Dios. Dayon, iyang gitawag sila gikan sa kalayo. Sa dihang nigawas ang 3 ka mga lalaki gikan sa kalayo, wala sila nasunog, wala masunog ang ilang buhok ug ang ilang mga sinina, ug wala bisan baho sa aso. Miingon ang hari, dalaygon ng Dios ni Sadrach, Mesach ug Abednego nga nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas sa iyang mga sulugoon nga nagtuman kaniya. Oo, andam sila nga mamatay kay dili mosimba sa bisan unsang Dios gawas sa ilang kaugalingon Dios. Busa, karon akong ihatag kini nga sugo. Bisan kinsa gikan sa bisan asang nasod o sinultihan nga mosulti og dautan, batok sa Dios ni Sadrach, Mesach ug Abednego, pagagubo ng iyang balay ug himuon nga tapukan sa mga bato. Kay walay laing Dios nga makaluwas sama ni ining paagiha. Ika-17 nga hulagway, si Daniel lagampo sa Dios. Si Daniel adunay dakong katungdanan sa maong yuta. Ang uban pang mga opisyal na sina pag-ayo kaniya. Apan, wala sila makakaplag og sayop kaniya. Kay si Daniel matinud-anon og kasaligan sa iyang pag-alagad sa hari. Busa, ang mga kaaway ni Daniel miadto sa hari og miingon. Ang hari kinahanglan magpagawas og usa ka sugo nga nagsulti nga sa sunod ka 30 ka adlaw kinsa man ang magampo sa bisan unsang Dios o tawo gawas kanimo o hari, itambog sa langob sa mga leon. Miuyo ng hari o gihimo niya ang bag-ong balaod. Nadungog ni Daniel ang bag-ong balaod sa hari, apan nagpadayon siya sa pag-ampo sa Dios sa 3 ka higayon sa usa ka adlaw, sama sa iyang gibuhat kaniadto.
Sa dihang nakita sa iya mga kaaway nga siya nagampo, miadto sila sa hari ug miingon, si Daniel wala mosunod sa balaod nga imong gihimo. Ika-18 nga hulagway. Si Daniel sa langob sa mga leon. Ang hari naguol kaayo sa pagkadungog niini, ug sa tibuok adlaw naningkamot siya ug hunahuna kung unsaon niya pagluwas si Daniel. Apan wala siya ay mahimo aron usbon ang balaod. Nagsugo siya nga si Daniel ibutang sa langob sa mga leon. Apan iyang gihupay si Daniel nga miingon, hinaot nga ang imong Dios nga imong gialagaran nga matinud-anon magaluwas kanimo. Busa si Daniel gidala ngadto sa mga leon. Wala mo kaon ang hari ni adtong gabi una, ug dili siya makatulog sa tibuok gabii. Sa sayong kabuntagon, midagan pagdali ang hari sa langob sa mga leon ug miingon, Daniel, sulugoon sa buhi nga Dios. Nakaluwas ba ang imong Dios kanimo gikan sa mga leon? Ug mitubag si Daniel, ang akong Dios nagpadala sa iyang anghel, ug gitakom niya ang mga baba sa mga leon. Wala nila ako tukba, kay ang Dios nakahibalo nga ako walay daotang nahimo. Wala ako makabuhat og bisan unsa nga daotan kanimo o hari. Nalipay kaayo ang hari ug nagmando nga kuhaon si Daniel gikan sa langob. Gikuha si Daniel gikan sa langob sa mga leon. Dayon, sumala sa sugo sa hari ang mga kaaway ni Daniel nga nagsumbong kaniya, gidala ngadto sa mga leon, ug dayon ang mga leon gikunis-kunis ug gigupok ang mga kaaway ni Daniel. Dili kita kinahanglang mahadlok sa unsay mahimo sa tawo kung magasalig kita sa tinuod nga Dios. Bisan pa kung patyon kita sa mga tawo, aduna gihapon kita ipaglaom, kay si Jesus miabot gikan sa Dios aron ihatag ang kinabuhi human sa kamatayon. Ika-19 nga hulagway. Si Nehemias sa tubangan sa gamhanang hari. Si Nehemias usa ka Hudyo nga nagsalig sa Dios. Nabuhi siya sa Babilonia pagkahuman sa panahon ni Daniel. Ang Jerusalem, ang syudad sa iya mga katigulangan, nagunob og ang mga Hudyo nga nagpuyo didto nagantos sa kasamok ug kaulawan. Si Nehemias sulugoon sa gamhanang hari. Usa ka adlaw, samtang nagtagay siya og bino sa hari, miingon ang hari kaniya, ngano nga subo man ang imong panagway? Gisultian ni Nehemias ang hari bahin sa Jerusalem ug sa iyang mga katawhan, ang mga Hudyo. Dayon miingon ang hari, unsa ang imong gusto? Si Nehemias hilom nga nagampo sa Dios ug miingon sa hari, Hari, kung muuyon ka, ipadala ko sa syudad sa akong mga katigulangan aron ako kining tukuron pag-usab. Gitubag sa Dios ang pagampo ni Nehemias ug ang hari iuyon sa iyang gihangyo. Ika-20 nga hulagway. Si Nehemias nagsusi sa nagunob nga syudad. Gihatagan sa hari si Nehemias og mga materyales sa pagtukod ug mga tawo nga makatabang kaniya. Miadto sila sa Jerusalem. Ang mga kaaway sa mga Hudyo nakadungog bahin ni Nehemias. Nangasuko sila. Dili sila gusto nga adunay bisan kinsa nga makatabang sa mga Hudyo. Si Nehemias wala mahadlok kanila. Gusto ni Nehemias nga susihon ang Jerusalem, mao nga siya naglibot sa mga guba nga pader sa syudad. Miadto siya sa gabii aron walay makabalo sa iyang gibuhat. Sa sunod nga buntag, gitawag ni Nehemias ang mga Hudyo umiingon, Hala, magtukod ta pag-usab sa mga pader sa Jerusalem ug dili na kita mahimong pakaulawan. Gisulti niya kanila nga ang Dios naguban kaniya. Dili sila angay mahadlok sa ilang mga kaaway. Busa, ang mga Hudyo miingon, sugdan tadayon ang pag-ayo. Ika-21 nga hulagway. Ang pagtukod sa mga paril. Tanawa ang hulagway. Nagsugod ang mga Hudyo sa pagtrabaho. Ang uban naglimpyo sa mga basura, samtang ang uban nagtukod sa mga paril ug nagbutang sa mga ganghaan.
Ang mga kaaway sa mga Hudyo nahimong nasuko kaayo ug nagsugod sa pagtamay sa mga nagtukod. Nanghulga sila nga mosulong og patyon ang mga Hudyo samtang sila nagtrabaho. Busa, si Nehemias nag-ampo pag-usab sa Dios kay nahibalo siya nga ang tanang kaalam ug gahom iya sa Dios. Kinahanglan niya ang Dios aron ipakita kaniya kung unsa ang buhaton. Dayon, nagbutang siya og mga gwardya sa mga parel aron magbantay sa mga nagtrabaho. Ang tanan nagdala og mga hinagiban ug nag-andam para sa gubat. Ang mga kaaway wala makapatay ni Nehemias o sa mga Hudyo. Busa, nagpadayon ng trabaho sa sulod lang sa 52 ka adlaw. Natukod pag-usab ang paril. Sa dihang nakakita ang ilang mga kaaway ug ang tanang nasod nga naglibot kanila, nangahadlok sila kay nahibalo sila nga kini nga trabaho na human pinaagi sa tabang sa Dios. Ika-22 nga hulagway. Gibasa ni Ezra ang balaod. Pagkahuman sa pagtukod sa mga paril, nagtapok ang mga Hudyo sa Jerusalem. Nagsulti ang mga tao kang Ezra, ang pari sa Dios, nga basahon diha kanila ang kasulatan. Ang uban sa mga tao nagsugod sa paghilak tungod kay nahibalo sila nga nakasupak sila sa mga balaod sa Dios. Mao kini ang hinungdan nga gitugutan sa Dios ang ilang mga kaaway nga magguba ang ilang syudad. Gusto sa mga Hudyo nga motalikod gikan sa ilang mga sala ug mosunod pagbalik sa kabubuton sa Dios. Miingon si Nehemias sa mga tao, "Ayaw kamo kaguol, kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo maoy maglig-on kaninyo." Ang mga tao nagdayeg sila sa Dios ug nagsugod og dakong kumbira. Gusto usab nila nga masabtan pa ang pulong sa Dios. Mahimo usab kitang malipay bisan nakasala kita, tungod kay andam ang Dios sa pagpasaylo kanato. Iyang pulihan og kalipay ang atong mga kasub-anan. Ihatag usab niya ang kusog aron makasunod kita sa iyang kabubuton ug pagsimba kaniya. Ika-23 nga hulagway. Si Jesus sa krus. Sa dihang si Jesus naa pa sa yuta, nakasinati usab siya og daghang mga pagsulay, sama sa ubang mga sulugoon sa Dios nga gisulti sa maong libro. Gisulayan siya ni Satanas aron simbahon siya imbis ang Dios. Apan, gisukla ni Jesus ang pagsulay. Ang mga pangulo sa mga Hudyo misulay ug nangutana kaniya sa daghang mga higayon. Nangita og paagi nga masayop siya ug magsulti sa sayop nga mga pagtulunan. Gibiyaan siya sa iyang mga sumusunod. Gipriso siya, gibugal-bugalan, gipabati ug gipagawas nga bakakon sa atubangan sa korte. Ug sa katapusan, gipatay siya sa krus. Giluwas sa Dios si Eliseo ug si Daniel ug uban pa gikan sa kamatayon sa daghang mga higayon. Apan wala niya giluwas si Jesus gikan sa kamatayon. Gitugutan sa Dios si Jesus nga makasinati niini aron ang ato mga sala maangko niya ingon nga nagantos nga sulugoon sa Dios. Apan kay tungod siya matinud-anon hangtod sa kamatayon, wala siya pasagdi sa Dios didto sa lubnganan. Gibanhaw siya sa Dios sa ikatulong adlaw ug gihatagan siya sa labing taas nga kadungganan. 40 ka adlaw pagkahuman sa iyang pagkabanhaw, si Jesus mikayab sa langit ug gipahimutang sa tuo nga bahin sa Dios. Pinaagi kang Jesus, ang atong mga sala gipasaylo ug ang atong relasyon sa Dios napasiguli. Mahimo kitang magkinabuhi nga magdayeg sa Dios. Ug mahimo kitang mabuhi uban kaniya hangtod sa kahangturan sa dakong himaya human kita mamatay sa atong madunutong lawas. Ika-24 nga hulagway. Gipakita ni Jesus ang dalan padulong sa walay katapusang kinabuhi. Ang hulagway nagpakita kanato nga ang kinabuhi sama sa paglakaw sa usa ka dako ug lapad nga dalan nga nagdala sa kamatayon. Tanan kita wala makapahimuot sa Dios. Kita tanan anaa niini nga dalan. Kini nagdala sa walay katapusang kalaglagan human kita mamatay. Si Jesus nag-antos ug namatay aron maluwas kita gikan niini nga silot. Unya siya nabanhaw. Karon
Siya nagpakita kanato sa dalan paingon sa Dios. Kinahanglan nato karon sundon ang dalan ni Jesus. Kini usa ka lisod ug sigpit nga dalan. Usahay mag-antos kita sa kinabuhi, sama ni Daniel ug sa iyang mga higala. Apan ang dalan ni Jesus padulong sa langit. Walay pag-antos didto. Kini usa ka dapit sa walay katapusang kalipay ug kalinaw. Ug ang Dios atua didto. Miingon si Jesus, ako mawang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kanako. Busa, pag-ampo na karon kang Jesus. Pangayua kaniya nga ipakita kanimo ang dalan paingon sa Dios.